Halapad kayo ang dalan, sayon kayong agianan, walay mga kasakitan, wala tay angayng problemahan. Pwede mabuhat na to ang tanan, pero ihatod pudtas kalaglagan, o gisubay kini sa kadaghanan, maunay gisulti sa balaang kasulatan. Apan ang sigpit kayo nga dalan, lisod kayong agianan, challenge kay siya pagalaktan, daghang mga kasakitan. Napatay bugat nga cross nga sige natugpasan, apan ihatod tas kinabuhing walay katapusan, ug gamay ra ang ning subay ana nga dalan. So asa man ta nang duha mga kahigalahan, ari ba ta sa lapad ug sayon kayo sudlon pero ihatod tas kamatayon, or ari ba ta sigpit nga lisod kayo sudlon apan ihatod tas kinabuhing dayon? Kung ako ang inyong pasultion, ato yung mas pilion, kanang sigpit og lisod sudlon, kay ihatod man tas kinabuhing dayon. Ang mga pagsulay atong antuson, ato raman ang masinati karon, apan naay kalipay nga nagpaabot pohon. Mabungahong kahaponon mga igsoon, usa lamang kini kapag pahinumdom. God bless everyone. To God be all the glory.